Hilaw mga gyud. Nagparid mga gyud, oh. Nagparid na dre mga gyud. So ayan. Naghanging mga lamion dre mga gyud. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan. I love you all. Parin sa mga kita, parin. Shout out sa inyo lahat dyan. Pulba kumuruling ba eh? Man. Shout out sila dyan, oh. Ano wala may istorya mga kita eh? Pag-isa na lang ko lalati. Balaya maglangkis ba? Mga lamion dre market, kalata na yung mga lamion dre. So I love you all. Ingat kayo dyan palagi. Mamaya naman. Mwah!